to access resurrection power. Kung saan man pag baton o access sa gahom sa pagkabanhaw. Obedience and dependence on the Holy Spirit. Prayer and dependence on the Holy Spirit. Now, kung sa may pasabot sa prayer, isa sa makapalikon sa imuha, makapadasik ingon na Kristohanon is prayer. Ano ba? Ha? Ang prayer, usap na salasa. Mao ni siyang mag-selfie nga imuhang gasolina. Kumbaga, para ikaw makalahutay, dili ka mag-aginod, dili ka ma-stuck up, ma-stranded, kundi makalahutay, makapadayon sa hilid to pray. Kailangan mahimo kang mainampuon and dependence on the Holy Spirit. Kailangan imong pindi sa balaan ng Espiritu. You need the Holy Spirit. Kailangan imo ang balang Espiritu. Kaya ang balang Espiritu, mao kini ang mo remind kanimo. Ha? Panahon nga maluya ka, ang Espiritu may mo remind kanimo. Panahon nga tintanon ka, ang balang Espiritu kanimo. So, kinahanglan nga ikaw mahimong may nagtuon sa Ginoo. Kay ano man, masubok man siya. Kung tayo nga nagpuno sa Ginoo, ayaw pasuba ang Espiritu sa Diyos. Masubok siya every time you commit sin, every time na makasalang kapatok sa Ginoo, ang Holy Spirit mahimong silent sa akong kinabuhi. Ngunit kinahanglan mahimong may nampuon kay para ang balaang Espiritu aktibo diya kanimo ang magsilbing giya o magtudlo kanimo. Another thing, obedience in faith in God's promises. Dagan mga Kristohanon, pagka lisod-lisod kayo, mag-obey sa Ginoo. During sa youth camp, diha nga challenge night ko niya, itong last night nila. Pag-ingon ako mag-alagad po sa Ginoo, mag-serve po sa Ginoo dito sa simbahan ninyo, manasan ng mga simbahan, tabangan ninyo ng mga pastor. Isa man yung pastor ninyo, magpagamit po sa Ginoo. Pag-abot rin halos tanan yung people, nakato sa youth camp, gusto mag-serve. Magtugtog, magsayaw, mag-back up. Kung wala kayo na master sa ila, wala kayo nangandoy na master. Sunod siguro, mag-challenge night ko siguro, o pag-uli ninyo simbahan, diretso mo seminary, para ma-master mo. Siguro, oxygen branch, kaya kayo matutulog. Pero ang problema ay kung sunod at seminary na yung gawa niya, kung bulag, hindi ko sila magbulag. Basig din na uling sa Ginoo. Basig ibuk-ibuk na ba? Sa kung di kayo niya, isa, ikaw na isa.